Sa usa ka parokya nga ako nga naasaynan kanhi, adunay usa ka Pasko, din may babae nga miduol kanako nga ginganlag Ligaya. Miduol siya nako human sa misa og miingon, Padre, tagai kog pinaskuhan. Sa iyang pag-ingon nga tagai kog pinaskuhan sa tinud-anay, daan akong nagplano nga tagaan gyud siya og pinaskuhan. Kay ngano man, si Ligaya, usa ka babae nga maingon nato nga puno sa kalisod ang iyang kinabuhi, ngalan ray Ligaya. Ang iyang bana labihang pagkasugarula ug labihang pagkapalahubuga. Si Ligaya lang ang dunay trabaho kay gagmay pa ang ilang mga bata. Ang trabaho ni Ligaya mamunlay sa kampo sa mga tawo nga mosuhol kaniya. Matag higayon nga mudawat si Ligaya sa iyang sweldo, ang iyang bana muduol niya ug mangayo sa iyahang nadawat nga sweldo. Ug dili siya mohatag, kulatahon siya sa iyang bana. Ang ilang balay dili buslot. Dagko lang yun kaayo og bangag. Kung mag-init, igo ra gyud intawon sila nga dunay kapasilungan nga dili direkta nga maigo sa init. Kung mag-ulan, ilang balay dili magtulo, magsirit gyud. Moto nga nakahukom ko nga tagaan og pinaskuhan si Ligaya. Apan sa wala pa nako siya tagai, sa iyang pagpangayo nako pinaskuhan kay naunhan man kuniya, ako siyang gikumidyahan, akong giingnan, tagaan ti kag pinaskuhan, pero tagai pud kog pinaskuhan. Si Ligaya milakaw, wala mitingog. Ako ra pud siyang gipasagdahan, kay total ga plano man kong daan nga tagaan siya. So wala lang damhan na abtan og mga 20 minutos kay igo-igo manggilayon ang iyang balay gikan sa kumbinto. Mibalik si Ligaya nga nagdala og manok. Og nagdala og upat ka itlog. Maoy iyang gihatag nako. Dayon gikuha niya tong iyang pitaka nga abi nako walay sulod gamay kaayo nga sudlanan og sinsilyo. Duna siya gikuot og maayo didto. Duna diay siya 50 pesos nga iyang gipasok pag-ayo siyang pitaka. Aron nga kung pangayuon ni sayang bana ang iyang sweldo dunay mabilin. Mutoy nabilin sayang pitaka nga iyang gisuksok 50 pesos. Iyang gitunol nako, ningon siya, mora gyud ni nabili na kong kwarta, Padre, kay gikuha ng lusing, gikuha na sa akong bana tanan. Pero para gyud ni nimo, Padre, niingon siya, busa ang 50 pesos akong gidawat, ug ang manok, ug ang upat ka itlog. Sa tinud-anay, ang upat ka itlog ug kadtong manok, mora gyud toy naa niya. Sa ato pa sa paghatag niya sa manok, mungaan ug upat ka itlog, wala nay manok sa ilaha, wa pagyoy itlog. Kay iya magihatag nako tanan. Ang katapusan nga 50 pesos yang pitaka gihatag pagyud niya nako og apil. Busa akong gidawat ang tanan, kay niingon man siya nga para gyud to nako. Hinoon, pagpauli niya, ang iyang gidala ubay-ubay gyud, ug dili gyud ikagamay, makatabang gyud sa iyang sitwasyon, pero dili sa tibok niyang kinabuhi. Ang nakanindot niini mga igsuon mao, nga si Ligaya tinud-anay nga manggihatagon,
Kinasing-kasing ang iyang pagtunol sa katapusan nga 50 pesos diha sa iyang pitaka ug sa katapusang usa ka manok ug 4 ka itlog nga diha kaniya. Sa ato pa mga igsuon, kung ang tawo buot nga magmanggihatagon, makahimo gayud siya sa paghatag. Hinumdumi kini mga igsuon, adunay dako kaayong diferensya sa kaya nimong ihatag o sa gusto nimong ihatag. Kung pananglit aduna ako'y 1,000 ka peso sa akong pitaka, maunay kaya na akong ihatag kay naamang ko'y 1,000. Pero sa 1,000 pila may gusto na akong ihatag, sumala sa kabubuton sa akong kasing-kasing. 1 ka gatos ba? 20 pesos ba? O 1 ka piso lamang? Siligaya ang katapusan nga naa niya iyang gihatag ang tanan ug matud pa niya alang gyud ninimo Padre sa ato pa sa kinatibuk-an sa iyang kabubuton bisag unsang nabili niya niadtong panahona kaya niyang ihatag og gusto niyang ihatag sa sama nga higayon. Karon mga igsuon, kung maghisgot kita og Pasko, ang Pasko panahon sa pagkamanggihatagon. Kalagmita nato kung maghisgot tag Pasko, ang mahitabo exchange, dili giving. Dili ba? Kung adunay mga Christmas party sa eskwelahan, sa opisina, sa mga organizations and associations, sa may atong buhaton. Muingon dayon ta nga mag-Christmas party ta, dayon na maghataganay ta gift, no? Dayon butangan natong limit, minta pananglit 100 pataas or 500 pataas or 50 pataas, depende. Unya kung muhatag ta, diha ra gyud ta taman. Kung may 100, di gyud nato palabuag 100. Kung palabuan manggaling, gamay ra gyud kaayo. Kay mao may atong sa atong kasing-kasing wala man ang pagkamanggihatagon. Subisag kaya natong muhatag og 1,000 kay nagsabot mang 100 pataas, actually kanang pataas istorya ra na 100 ra gyud na kutob. Kay ang kasing-kasing dili man manggihatagon. Sa atong paghatag, wala man ta muhatag aron malipay ang tawo, nang hatag man ta kay tagaan man pud ta. So, wala ta nagmanggihatagon kay do na may exchange, do na may baylo sa unsa man nga atong gihatag. So, kung muhatag ko sa usa ka tawo og 100, unya siya muhatag po na ako 100, unsa may akong gikahatag niya? Wala. Unsa may iyang gihatag nako? Wala. Nga naman, igo raming nagbaylo og tag 100. Kung muhatag siya nako niya og worth 100, material nga butang, muhatag po siya nako worth 100, unsa may among gikahatag sa usag-usa? Wala. No? Kung mao nang istoryaha, mas maayo pag ako'y mo palit. Ug unsa man nga gusto nako nga worth 100 kay makapili pa ko, sigurado pang mapusla nako. Kay sa lain na mopalit para nako, total pareha ra mang 100. Subuti pasabot mga igsuon nga kung sa atong kasing-kasing tinud-anay nga anaa kanato ang diwa sa pagkamanggihatagon tungod niining panahon sa Pasko, panahon sa paghinatagay, no? Dili kay muhatag ko aron tagaan ko o dili kay tagaan nako siya kay nihatag siya nako, kung dili hinuon kung tagaan ko niya dili nako siya tagaan og balos aron malipay siya nga nakapanghatag siya. Adto ko muhatag ato nga sa akong hunahuna, sa akong pananaw, dili gyud makabalos og hatag nako bisan pag-unsay iyang buhaton. Kay mo nay tinud-anay nga pagkamanggihatagon, mo nay tinud-anay nga generosity, nga angayan nga makita natong tanan, o diha ka natong tanan, nining panahon sa Pasko.
Tanawa si Jose mga igsuon sa Ebanghelyo. Nakita nato nga si Jose tinud-anay nga nagmanggihatagon ngadto sa Ginoo. Wala siya magduha-duha, wa siya nakasabot sa nahitabo, sumala sa gisulti kaniya sa anghel. Apan nagmanggihatagon siya ngadto sa Ginoo o gituman niya ang gisulti sa anghel ngadto kaniya nga iyang pangasaon si Maria tungod kay matud pa sa anghel ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Walay pagduha-duha siya nga nagmanggihatagon siyang kaugalingon ngadto sa Ginoo pinaagi sa pagtuman sa mensahe sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa anghel. Kung tinud-anay sa atong kinabuhi anaa ang Ginoo, kung tinud-anay sa atong kinabuhi nagpatigbabaw nga atong pagkakristohanon, kung tinud-anay sa atong kinabuhi aduna kitay tinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, dili kita magduha-duha sama ni Jose. Mga igsuon, kawang lamang ang atong pagsaulog sa Pasko kung dili nato kinitagaan og hingpit nga kamatuoran diha sa atong kinabuhi. Kawang lamang nga moingon kita nga panahon karon sa Pasko magmanggihatagon kita apan di ay sa tinud-anay kita ra ang gusto nga makadawat. Manghatag aron makadawat. Kaya kung ingon niya na ang atong kinaiya, nga numang manghatag pata, nga wa man di ay sa atong kasing-kasing, ang tinud-anay nga tinguha sa paghatag sumala sa kabubuton sa Ginoo. Gitagaan kita og panag-ingnan ni Jose, unsa ang pagkamanggihatagon. Gitagaan kita og panag-ingnan sa simpleng mga tawo sa maniligaya, unsa ang tinud-anay nga pagkamanggihatagon. Kung mohatag ta, ihatag nato kini sa hingpit ug malipayon nga kasing-kasing. Kung mohatag ta, dili ta magkwinta. Kung mohatag ta, muhatag kita kay nasayod kita nga pinaagi niini, wala kita nakapalipay sa tao lamang kung dili hinuon sa Dios labaw sa tanan.